Hello, gumayng gabi sa tanan. Karon mag-unboxing ni sa among gipalit sa Lazada. About kung unsa kani kay nagbayad ako, naghandom ko ang among gikuha ni Gisa may niabot. Wala di ay lain di ay nga. Okay. Item ang niabot. Tanaw na to unsa ning item. Suros. Ano ni? Katuntang among gikuan order ko anto kanang isa to para sa panom na mo karon sa mani. Sama na siya mga bayi. Muna siya ang nylon holder. Nylon holder. Kahiday siya mga bayi. Nylon holder daw ni siya. Para ni sa iyang grass cutting niya. Grass cutter. Duha din ni kabok. Mura lagi nag-plastic. Plastic din na? Yeah, metal. Ha? Metal. Sure ka nga mo igo na siya? Mao, kadakuha na. Ha? Na may cup. Dahil ang kuha na, katong murag enjoy na. Unsa ahas man? Dari sulod. Di abli, kay basig di na mo. Mao lagi. Ang ipalit. So, 300 kapin. Gipalit sa iligan? 300. Bebe? Metal di ay good ay mabay. Ana na siya. Anak na siya. Gagmay di ay na? Anak na siya. Lahi lagi tong katong imong gigamit-gamit kay kuan lagi to, kato lagi tong murag tag lakig bay. Mo binil lakig bay man Kato nabung kani ba natangtang man to. Kay nabungkag na motong murag baga na. So kani mo ni. So insakto dai si Pakno, nga ingon si Pakno dili na i-welding kay once nga i-welding basig dili maayo. May sakto di ay. Kani may napuhas kana siya kana iyang lock ba na naluag na siya. Kani ba kani ba? Lagi. May gani pa ispatan yan ini. Pa ispatan na pod, pawildingan na pod. Dabig. Na naman. Maputol mo gud pero di na ako iana sa bato. Lamba-lamba mo gusto ni ko ang sa una. Then kani lagi kani insakto na ni katong imong gipalit na pud nga atong gipalit na kung puti. Kani mo ni pakapi nila pero kung puti pareha na ni. Pareha na. Gamay pa gani. Dayon dili to mo haom ang puti. Sa pareha oy ulo agragay kani sakto no to hugot ka ito. Anam na siya. Duha ra day. Duha ra man kabuk kay kung isa ra gilog si ka sa kuan. Ang sunod di ba what I mean duha ra day katay? Upat man ni. Ibutang anang kuan, ibutang nang upat katay. Ayo kay kuan. Na naman, sampol ba upat ang duha upat katay? Duha ra kay ibutang diri gyud. Ha? Ini grass cutter day nimo unsa man day duha ra? Duha ra day upat. Yan ba ay? So, mao ni mga bay ang gikuan sa Lazada. Ang duha ni is kuan. Duha 374. Ang ako lang kuan, ang ako sling guba na. 274 ang isa ani is 100 ra pero aron di gansi sa 94 ang isa pero hindi gaslinsi sa shipping. Kiduha na lang pod. Kay dali ra pod ni maguba niya. Iya ra pod ning lamba-lambahon. Ni gwapo kuan dito ang lampas ba? Sa asa? Dito sa likod. Likod ba? Dito sa paingin lang Abdullah. Paingin lang Abdullah. Dili dip-dip. Kay dip-dip may kakuha man ang dagko kayong bato. Dili dagko nga hagonoy ang laon niya na lang kay lahi to nga part. So karon mura ni mga bay ang iyang gikuan sa iyang Lazada. So katong akong gipaabot wala pa giabot kay pa isa ni katong sa pa isa na pa daw dahil isa mga bay. So mura to. Good evening sa tanan. Bye.